Hello everyone. James chapter 4 verse 14. Sanglit kamo wala na sayod unsa ang mahitabo sa ugma. Kay unsa ba ang inyong kinabuhi kinisama sa lisngaw nga aso nga kalit lang nga nagakahanaw. So mao na ang realidad nato no diri sa kalibutan mga higala nga ang atong kinabuhi sa kalibutan kalit lang gyud mahanaw. Wala ta kay balo ug mga adlaw kung buhi pa bata. Tungod kay ang atong kinabuhi gipagigsama og alisngaw nga aso nakalit lang mahanaw. Wala gipili ang edad sa kamatayon sa tao mga higala, mabata man, mabatan-on, matigulang. Kitang tanan mo dangat gyud sa ato ang kamatayon. Mo na importante kaayo kining gitawag nga pagpangandam. Nga atong siguroon higala nga ang ato kalag makaadto sa langit. No kay duha gid ang destinasyon sa tao, kining langit ug impyerno mga higala. Mo na gusto sa Ginoo nga makasiguro ka sa imong kaluwasan. Gusto sa Ginoo nga langit ka pauli. Naay nahigugma nimo ang dili pa ka kasiguro na ay nahigugman nimo nga gusto sa Ginoo nga makasiguro ka nga moadto sa langit. Sumala sa gingon sa Biblia sa Juan 3:16, kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod ni ana iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron si bisan kinsa nga magatuo kaniya dili gayud malaglag apan makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Higala gihigugma ka sa Dios. Tungod sa dakong gugma sa Ginoo iyang gipadala ang iyang bugtong anak mo'y nagpalansang sa cross, nagbayad sa atong mga sala kay siya lang ang ato ang manluluwas. No ang ato nga buhaton nga mga tao kay si Kristo naman may nagtrabaho sa atong kaluwasan, pinaagi siyang pagpalansang didto sa cross sa Kalbaryo. Ang atong buhaton higala ingon ang pulong sa Ginoo, ato lang siyang dawaton, tuuhan nga kinasingkasing nga atong Ginoo ug manluluwas. Mapamatud-an nato na ingon diya sa Biblia sa Juan 1:12, but as many as receive him, to them give he power to become the sons of God. No? Sumala si gingon sa Biblia nga apan sa kadaghan sa midawat ug mituo siya ngalan kitagaan niya kagahom nga mahimo nga anak sa Dios. No? Very simple mga kaigsuonan ato buhaton, accept, believe Jesus Christ as our Lord and personal Savior. Dili nato ugma-ugmaon ang ato kaluwasan kay mo nang gingon sa Bible sa ikaduhang Korinto 6:2, now is the day of salvation. Karon ang adlaw sa kaluwasan, karon ang adlaw nga imong dawaton, tuuhan kinasingkasing si Kristo nga imong Ginoo manluluwas. Mo na ayaw ni nga palabya nga kay gayunan higala kung makadungog ka ni nga mensahe. Dawata si Kristo, tuuhi nga imong Ginoo manluluwas. Maayong adlaw o daghang salamat ug God bless us sa ato nga tanan.